So arita sa pangutana doon na pa'y kung sabo tinuod ang International Criminal Court, ICC, o ang mga sakop sa House Quad Committee. May ebidensyang ipresentar ang kampo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sama sa uban nila mga pasangil. Wa sila mo magtagad pagpresentar og mga dokumento, pag matuod sila. Pero seryoso ning pasangila nga gitago gikan sa publiko na nagkonsabo na di ay ang International Criminal Court o ang House Quad Committee. Although technically speaking, dili na konsabo. Kay konsabo nagpasabot na kahimo sila og krimen. Dili man krimen ang pagtinabangay sa House Quad Committee o sa International Criminal Court. Kay technically sakop pa ta, dili na ta sakop sa ICC pero doon na tayo jurisdiction ang International Criminal Court sa mga pasangil sa crimes against humanity batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kay naaman sa Rome Statute kanang balaod nga na-govern sa operasyon sa International Criminal Court na nagpasakop ta from 2011 to 2019 na bisan di na ta sakop sa ICC kay migawas man si kanhi Presidente Rodrigo Duterte gikan sa ICC pero obligado pa tang mutabang sa ICC kay doon na pa siya jurisdiction sa mga crimes against humanity na nahitabo sa atong nasod atol sa katuigan nasakop pa ta sa International Criminal Court. Sa ito pa 2024 na ta karon, 3 na katuig human, 5 na katuig human ta ni gawas sa ICC, pero ang ICC nagpabilin na dunay jurisdiction sa mga panghitabo na mo constitute of crimes against humanity batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o siya mga sinugo from 2011 sa dihang si Duterte dito sa Davao, 2016 sa dihang presidente na siya sa Pilipinas until 2019 sa dihang nigawas na effective na ang withdrawal sa Pilipinas gikan sa International Criminal Court. Gituyo ni mao provision kay may daganan ng ICC. Kung makasa ang usa ka head of state, mogawas ra siya sa ICC, makalingkawas na siya gikan sa liability sa iyang sa nga either genocide or war crime or crimes against humanity. So gibutang gini mao provision aron mahimong accountable ang mga heads of state o labing dagong mga opisyal sa gobyerno di lang maniobra na makalikay na lang sila sa ICC kung dali sila og gawas gikan sa organisasyon. Na precisely mo ituyo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa iyang pag dali og gawas sa International Criminal Court kay nagtuo siya makalingkawas na siya gikan sa ICC. Na di na maka-imbestigar ang ICC sa iyang laktod nga pinatianay sa kampanya batok sa illegal nga droga sukan siya paglingkod sa udtong tutok sa Hunyo 30 sa 2016 hangtod napupos ang iyang termino sa udtong tutok sa Hunyo 30, 2022. So diha siya mo-withdraw sa tunga-tunga gyud or shortly before sa mid-term niya. Sa kay March 2019 man ang effectivity sa atong withdrawal gikan sa International Criminal Court. Natungod ana dili konsabo kun tinuod nga nagtinabangay na ang House Quad Committee ug ang International Criminal Court di na konsabo. Ang tawag ana coordination, ang tawag ana cooperation, ang tawag ana tinabangay. Legal nga tinabangay. Wa balaod nga nalapas. Ikaduhang rason nga nung dili na matawag nga namo saboy konsabo nga binuang, di ba? Kanang ang konsabo ba lang nga nagkumedyahay, dunay mga pranks, dunay mga sekreto na konsabo sa pagtago sa sekreto pero wa mo kalapasan sa balaod. Pero ang connotation ining ilang pasangil nga nagkonsabo na ang House Quad Committee ug ang International Criminal Court mao nga nakalapas sa balaod ang House Quad Committee, nakalapas sa balaod ang International Criminal Court. Why nalapas nga balaod ang House Quad Committee ug ang International Criminal Court bisan tinuod pa nga nagtinabangay na sila. Og ikaduha, dunay balaod na ako lang tangon ang chat box, no? Call it. Ako lang tangon ang chat box aron nga kay di naman makasud ang YouTube tungod kay sending data lang gihapon ang YouTube hangtod karon. Sa Facebook rata na nakitaan ning higayuna. Ako i-check ang YouTube. Sending data lang gihapon ang YouTube hangtod ning higayuna. Doon na gyud diferensya ang YouTube. Mo hinungdan nga dili ta maka-live sa YouTube.
So mao sad ni ang kakulian di sa restream, mawa ta usahay dili ta maka-transmit ngadto sa YouTube. So sa Facebook ra ta karon. Ang ikaduhang rason nga dili mapasangilan nga nakalapas sa balaod ang ICC ug ang House Quad Committee kung tinuray man sila nga nagtinabangay na. Doon na tayo balaod nga nagtugot sa gobyerno sa Pilipinas pagtabang sa International Criminal Court. Napasar kini balaura in 2009. Duha ka tuig sa wa pa ta mahimong miyembro sa International Criminal Court. Ang presidente nitong higayuna mao si kanhi presidente Gloria Macapagal Arroyo. O kini mao balaod nag-recognize na kinahanglan imbestigahon ang crimes against humanity and genocide o ubang mga krimen na subject sa international law. O kini balaura usas na nag-define sa command responsibility na makapaapiki ni kanhi presidente Rodrigo Duterte na iya pag-angkon karon og full legal responsibility sa kinatibuk-an nga kampanya sa illegal nga drugas ang tanang mga krimen nga nahitabo, ang tanang pinatianay nga nahitabo atol sa iyang kampanya batok sa illegal nga drugas, mapaninglan siya. Pinaagi sa command responsibility. Kay iyang gisugo ang kapolisan sa pagsalakton nga pinatianay, iyang gihatagan og reward ang kapolisan. Human sila nakahimog lakton nga pinatianay o wa niya siluti ang mga pulis. Bisa klaro kaayo nga lakton nga nipatay atong gagmay mga bata atong inosente nga mga biktima sa drug war nga iyang gipasugahan atol siyang administrasyon. Ug hantod in fact karon way kasong napasaka ang iyang administrasyon na pupos nila iyang termino wa sila kasong napasaka batok sa mga responsable sa extrajudicial killings. Gawas atong klaro kaayong pagkamatay ni Kian de los Santos o sa lain pang kaso dito sa Luzon. Pero katong kaso ni Skyler Abatayo, katong 4 anyos nga bata na napatay in town sa usa ka pulis sa Carbon dinhi sa Cebu City Police Office, mao pagkahibaw atong Skyler Abatayo pagsuwat siya nga napatay siya sa saan nga bala. Wa patutuyo. Pero sa investigasyon na nahibawan sa NBI nga mga pulis sa Carbon ang nagkapusil patay ni Skyler Abatayo. Pero nasuko ang Cebu City Police Office ang hepe nitong higayon na mao pa si Colonel Ruina Garma, manong pagis kay ni si Colonel Garma di niya ngay pasayloon siya mga atraso. Iyang gipalagpot. Pinagi siyang koneksyon sa Malacañang, iyang gipalagpot ang Regional Director sa NBI. Nalipasaka og kaso batok sa kapulisan sa Carbon at tubangan sa buhatan sa Ombudsman. Nahitabo ni 2018. Bago pa lang nilingkod si Garma sa Cebu City Police Office. 2024 na lang ta karon. Unom ka tuig na natanggong ang kaso diya sa Visayas Ombudsman, wa pagilihok ang maong kaso. O ang mga pulis nun nga gikiha gi-promote o mas tagas na nga mga pwesto. So dili angayan na mahadlok ang House Quad Committee na mahibawan na tambayayong na sila sa International Criminal Court. Pero nganong ila man ning gitago? Nganong wa man nila isulti ngadto sa publiko? Tungod sa sense of tawag ana kakuwang ug gugma sa nasod, murag lack of nationalism, maoy mapasangil ngadto sa House Quad Committee. Kay functional ba ya ang ato justice system? Doon na ba ya tayo mga korte? Doon na ba ya tayo mga huwes? Nganong adto man ta modangop sa International Criminal Court? Nganong dili man ipasaka ang mga kaso batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa atong mga korte dinhi sa Pilipinas? Maglisod pagpasabot ana ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Monan gusto sa administrasyon Marcos ang ICC mo prosecute ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kay ang ICC nakabuylo na mas daghan ang mga ebidensya nga nahipos batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Plus, dili kapasanginlan ang Marcos administration nga nagbukod sa kanhi presidente kon ang International Criminal Court maoy mo issue og warrant of arrest batok niya, maoy mo priso niya ug maoy mo husay sa mga ebidensya batok niya
dito na sa The Hague sa Netherlands. So di makapangangko ng mga Duterte, gigukod sila sa Marcos administration kay ang investigasyon sa ICC nagsugod man before sa pagbanos ni Marcos atul pa sa administrasyon ni Duterte. So kung mauna, nganong nitabang man ang Marcos administration nga publicly ingong sila dili sila magpasakop sa ICC. I think kanang ilang pagsigi o balik-balik nga di sila magpasakop sa ICC kabahin na sa pantalya. Aron nga dili sila kadudahan na nakigtinabangay na sa International Criminal Court. Pero sa samang higayon, nakigtambayayong sila, nitabang sila sa International Criminal Court precisely aron moligwa ng kaso batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kay kun ang angon sa although ang ICC dili man nimo ang og husay og kaso kun dili siya makasiguro siya mga ebidensya, pero dihay mga instances nga ang ICC ni sugod og investigasyon pero naabsulto ang sinumbong. O kun mahitabo ning Duterte, imbestigahon, husayon siya sa ICC, niya maabsulto siya tungod sa kakuwang sa mga ebidensya, bayanis Duterte ibalik dinhi. Madaot ang administrasyon Marcos. Kay mas humot ang mga Duterte, kuyaw pa hinaw makabalik pa sa Malacanang sa sulod ng mga eleksyon, specifically sa 2028 presidential elections. So aron pag siguro ana nga di na gid makabalik ang mga Duterte o magpista ng mga Marcos o mga Romualdez sila na may magmonopolya sa labing tag-as ng mga pwesto sa gobyerno, amo nang ilang paningkamutan, ilang tabangan ang International Criminal Court nga mulig-on ang mga kaso batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. But otherwise, doon ay certain amount of deceit nga kanang ibalik-balik pa yun nila ba? No, sila mutabang, di sila mo hatag og transcript, di sila mo hatag og mga ebidensya ngadto sa International Criminal Court. Mahimuram gud unta nga dili na nila isulti kung sa tinuray lang nakiktinabangay na sila sa ICC. Pero aron tingali pag pantalya, aron tingali nga di gyud sila dudahan na sobraan ra sa karon doon na pasangil ang kampo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. In fact, doon na pipila ka mga ngan nga giisgutan o sa mosunod nga mga adlaw ma-verify ni, kay doon na may mga sakop sa media nga independently maka-verify ini ug ang International Criminal Court, I'm sure dili sila motago. Kung tinuod nga nakigtambayayong na sila sa Philippine government. Ang mabukuan ni, ang mauwawan ini, mao ang administrasyong Marcos. Pero para nako, why problema? Kung mahibawan nga tinabangay na ang gobyernong Marcos, ang gobyerno sa Pilipinas sa International Criminal Court, welcome. Daghang salamat. Kay mas maayo gyud nga kapilian ang pakiglambigit sa International Criminal Court. Gawas kon rogue state ta. Di man ta rogue state, di man ta North Korea. Ang Russia, doon na warrant of arrest si Russian President Vladimir Putin, wasab nila ipatuman nga si Putin may pangu sa Russia. Plus, ang Russia karon giisip sa ubang kanasuran sa kalibutan nga aggressor, na dili tarong nga estado. Nakuy tarong nga estado nga mangilog og teritoryo sa iyang silingang nasod nga ginganlan og Ukraine. Sumao na atong nakit-an nga mga implikasyon kung tinuod nga nagtinabangay na ang House Quad Committee o ang International Criminal Court. Why problema? Mas maayo. Mas sayo na mugawas ang arrest warrant batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Mas maayo para sa mga biktima sa extrajudicial killings, para sa katawhang Pilipino. Na dili in town ta mauwawan ngadto sa ubang kanasuran sa kalibutan na inutil ta sa pagpatuman sa atong kaugalingon nga mga balaod. Na gilaktod sa pagluba, gilaktod sa pagpatay ang inosente nga mga bata o ubang mga biktima sa drug war ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Wa tay gihimo ni abiba hinunta sa mga mamumuno, gipakpakan hinunato ang kanhi Presidente. Murag dili nato ika pabantang ang atong agtang sa atong pagiglambigit sa ubang kanasuran kung mauna nga murag wa tay way lamig ang rule of law dinhi sa atong nasod. Unsay imong tan-aw? Makaayo ba? Uyon ka ba? Kung nakiktinabangay na ang House Quad Committee sa International Criminal Court o uyon ka? Inipasangil sa kampo sa mga Duterte nga pagbudhi ni sa nasod, pagsabutahin sa atong kaugalingong sistema sa hustisya. Kung wa sila gitaguan, kung wa isa ang kanhi Presidente,
Kung nagsubay siya sa balaod sa laktod nga pinatyanay siya drug war, unsa may ang kahadlukan? Ma-ICC o ma-local courts, doon na siya katungod. Hatagan siya tanan kahigayunan pagpanlipod sa iyang kaugalingon. Kung wa siya isa, kung para niya dili krimen ang pag-ihaw sa 30,000 ngadto sa 35,000 ka mga kinabuhi, iya atubangon. Ang kaso batok niya, ma-ICC man, ma-local courts man. Live gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasilis sa Konsolasyon sa amin nagsugbo uban ni Dr. Iris ug ni CB kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpakig-uban. Mabuhi ang kamatuoran.